Usa na kaordinansa ang executive order nga giluwatan ni Gobernador Gwendolyn Garcia kalabot sa paghimong optional sa paggamit og face mask sa open spaces dinhi sa tibuok lalawigan. Kini human giaprobahan sa una og katapusang pagbasa sa espesyal nga sesyon sa Hunta Provincial karong adlaw, Hunyo 14, 2022, ang maong proposed ordinance. Nagpasabot nga mopatigbabaw sa tibok lalawigan ang mando ni Garcia nga dili dakpon ug silutan ang mga masakpan nga wala nagamit sa ilang face mask. Nahilakip sab sa maong executive order nga optional kun desisyon sa tawo ang paggamit o dili og face mask sa well-ventilated areas ug open spaces. Apan sa mga closed areas ug alang sa mga dunay gipamati sa ilang lawas, gikinahanglan gihapon ang paggamit og face mask. Taliwa sa pagpasar sa mga ordinansa karong adlaw, gisagpa sab ang maong lakang sa tubag sa Malacañang kalabot sa maong issue. Si Acting Palace Spokesperson Martin Andanar may butyag nga ilang gipaluyuhan ang legal opinion ni Justice Secretary Menardo Guevara nga ang Interagency Task Force Resolution sa mandatory wearing of face mask ang mopatigbabaw kontra sa executive order sa local government unit. Dugang ni Andanar nga klaro ang mando sa Chief Executive sa nasod. Mao ang padayong pagsulob og face mask ug ang kamanduan sa DILG sa kapulisan nga mopatuman sa maong resolusyon. Apan sa personal nga Facebook account ni Gobernador Garcia, iya pang gihimong example si Presidente Rodrigo Duterte nga wala mag-face mask sa open area atol sa kasaulugan sa Independence Day ni adtong Domingo. Pagpakita siyang punto sa iyang bag-ong EO. Samtang ang kapulisan din sa Central Visayas mipadayag usab sa ilang pagtuman sa kamanduan sa DILG. Ilang gitataw nga igo lamang silang mutuman sa kamanduan gikan sa ilang labaw base sa resolusyon sa IATF. Samtang bag-o na karon ang hepe sa Cebu Provincial Police kun CPPO. Hulipan si Police Colonel Engelbert Soriano sa pwesto ug siya adto na badistino sa Campo Crame. Kini gikumpirmar ni Soriano pinaagi sa usa ka text message. Gani sa iyang personal nga Facebook account, iyang gipost ang mga pulong "My heart will always belong here" ug nagpasalamat sa sugbo sa tsansa nga gihatag kaniya isip Provincial Director. Gikan sa tinubdan sa Police Regional Office sa Central Visayas, niadto pang Hunyo 12 epektibo ang pagrelyebo kang Soriano sa pwesto. Hinoon, walay katinawan kung ang paghulip kang Soriano doon na ba'y kalambigitan sa panagsungi karon sa DILG ug sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo kalabot sa optional nga paggamit sa face mask sa open spaces. Alang sa My TV Cebu, kini si Angelica Faisaniel.